Hello. Hello, maayong gabi sa tanan. And nag-live lang din no para sa Daghan kong nag-PM. sa kadaghan sa mga nangutana sa amua and dili na mo matubag tanan. So nag-live na lang gyud mi para masayran sa tanan ang kamatuuran kung unsa gyud nahitabo Kay prank lagi daw, madam. o unsa gyud nahitabo kaganina. So si Ligaya mag 1 year na siya sa akoa kunya wala gyud ko giisip na nako na siya nga usa ka igsuon Anak. mura na ako na siya anak, amiga, best friend, kauban sa balay and niabot sa time nga insikat siya sa vlog mauna nga gipapuyo na ko siya diri wala na nako siya gipatrabaho kay na siya sweldo sa vlog. So dili lang kaisa ka higayon lang niya gibuhat sa ako kung dili kadaghan na pero wala lang gid nako gipahibalo sa mga viewers sa katawhan nga ingana ang iyang binuhatan tungod kay maluoy ko sa iyaha kay mangayo ko siya og sorry and ang ihapong ang punon ang iyahang sala. So way back last January nawalaan pud ko dinhi sa balay I want. January 1 One. worth 81,000 81,000. and siya pud ang nakita sa CCTV camera pero giangkon mapud to niya nga hinahinayan na lang niya bayad kay natintal daw siya sa kwarta nga iyahang nakita. So ako lang pud siyang gi-consider. Dili lang kana ang iyahang gipangbuhat, daghan kaayo og mga maningilay dinhi everyday. Gikan sa iyahang mga tindahan nga gipang-inuman, iyang gipang-utangan, bisan kinsa ang iyang gipang-utangan, moadto diri sa balay kay maningil tungod ni Ligaya. Ako lang gyapon ang magbaguod og bayad. Tanan nga mga sweldo pa diri sa amo ang helper nga moabot sa iya dili moabot sa amo ang helper sa among security kay tungod magasto niya ako lang gihapon ang mobayad. Tanan nga iyang mga gipangbuhat maskin sa gawas wala niya tanan ang mga tindahan nga iyang gipangutangan dili gyud na maningil tanan and bisan kinsa na lang gyud ang iyang gipangutangan ako lang gyapon ang makabayad. Ning abot sa time nga ako siyang gipahawa diri sa balay tungod kay grabe gyud ang iyang gibuhat. So mauna nga ninghawa siya nag boarding house na siya moadto lang siya diri para mag-content. And ning abot pud sa time na nahurot na akong pasensya sa iyaha. Mauna nga gipalahi na ko siya og balay. Pero tagaadto niya dinhi, ako lang gyapon ginahatag ang iyang sweldo kung pila among sweldo, wala na ko ginabigla og hatag kay kabalo ko sa siya kagastador. So everyday makadawat na siya kung naami racket 3,000, 2,000, 3,000, 2,000 hangtod makuha niya tanan. So mukita siya sa vlog namo depende pod sa kadakon sa amo ang sahod. So pari-pareha lang sila og sweldo ni Sarah. And kaganina, last month pa na ako nabantayan nga ako ang GCash nga worth 50,000 natingala ko nga ngano nga mahurot dayon. So nagtuo lang ko nga ang kana magud akong GCash moabot na siya tag 200,000 tungod kay ang sales sa parlor nga mobayad og GCash dinha na ihatag sa ako. So mauna nga kaganina, kagabi pa lang daan atoy sulod nga 12,912. Pagkahuman kagahapon ay kaganinang buntag na discover nako siyang last nagunit sa akong cellphone hiraman man na niya kay siya man ang nagagunit sa akong cellphone kay nagauban-uban siya sa pamanghiram siya wala ko kabalo nakakabalo na dai siya sa akong password natingala ko nganong 912 na lang so wala jud ko nahimutang ako jud ang gipatan-aw sa ako ang secretary sa opisina sa City Hall and dito na ako na discover nga ang kwarta di ay kada adlaw makuhaan kagahapon nakakuha siya 11,000 taga adlaw di ay siya iyahang kuha na kong cellphone iyahang isend sa iyahang number ang GCash and gikan pa sa June 21 antod kaganina ang iyahang pagpangawat sa kwarta nagikan sa ako ang GCash ug mikabat kini og 199,500 so 500 na lang gid ang kulang para mahimo siya og 200,000. So sakay wala na gid nako na wala gid ko nakapugong and sa ako ang kalagot kinahanglan ko nako tagaan og leksyon tagaan og tagaan yun nako siya og kana bitong realization nga mali gid ang iyang gibuhat kay sobra gyud kaayo pod ang akong kaayo sa iyaha. So sa tanang mga nangutana
Tinuod ba nga naa sa prisuhan si Ligaya? Tinuod na dili na siya prank, dili na siya ati, and naa siya karon dito sa prisuhan. Taganina siya gidakop mga alas 3:30 sa hapon, and gipadayon nako ang akong kaso sa iyaha para matagaan gid siya og leksyon. So magulat na lang siya kung usay ka ng hatol sa iyaha, and magulat na lang kung kuog kanon sa amo ang sunod nga hearing. So mao na nga tanan karong gabi una sa mga nananaw karong gabi una, daghan kayong salamat sa pag-continue ninyo og suporta sa Team Hamloy, and siguro na ay plano ang Ginoo nga mawala si Ligaya, kay dili pud pwede nga dili gyud mawala si Ligaya sa amuang grupo. So sa tanan nga naa tan-aw karon, mao ni ang kamatuoran.